Sana all. Galing yan. A few moments later. Okay, 1, 2, 3. Pwede mo na paint. Masaya ko palang sa'yo eh, nanganib na ang buhay ko eh. Kurot ang itlog. Tara! Agay! Agay! Bural! Bural! Hapit, hapit. Hapit matamakan. Hapit matamakan. Ang tining tuhod mo ay mag-inon, o kipitas at tubaran. 4, Oh, itlog. Kailangan na ba? Itibog-tabyo. Ayaw bitaw. Sige, bunal! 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 Sige, bunal! Sige, sige! Sayang, sayang, sayang. Para magpupog din. 2, 3, 4, 5, go! Sige, sige! Bunal! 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 Bunal lagi! Ada, ada, ada! Ay, sayang. 2, 3, 4, 5, go! Sige, sige! Diretso sa bago! Wala ka ba? Diretso sa itlog ah! Sige, sige! Kana! Kana! Oo! Oo! Wala! Wala! Kana! Kana! Sayang! 2, 3, 4, 5. Sige! Ayaw. Diretso! Go! Sige, bunal! Kana! Kana! Talikong! Ay, sayang nga sa magkapadong, Dong Joel. Go! Hey! Sayang! Kana! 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 Five! Go! Sige, straight! Sige, straight! Wah, wah, wah! Sige, bunali, bunali! Bunali na ito na, bunali! Wala, wala! Sana all. 4! Go, Genevieve! Go! Go, Genevieve! Gana day, gana day! Go! Sige, sige! Oo! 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 Ano, ano? Sige! Ana! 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 Bunal! Bunali! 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 Sayang! Sayang! Sayang!
tudlo, father na. Kadondong lagi siya sa kuha lagi. Sige, bunan. Straight. Oh, tara na. Sige, sige. Wah. Kana. Sige pa, wah pa. Wah. Dalawa! Sige. Tatlo! Ada Brad, gamalipong. Tatlo na Brad. Oh! Go now! Go! Sige. Ayaw na mahog ka. Ay, gog. Ate Isay, ganda mo sa wata! Kanan up. Nanobra. Matras. Tersira. Kamutin mo. Kapit na to. Ako na lang makasulpar sa atong kalisdan. Sana. Sige, dako ang ulo. Oh, sige. Diretso ka, dire. Sige, diretso. Di pa rin lang jihad, di mo ulit pa rin. Sige. Diretso dako ka. Bunali ko. Sige, diretso rin. Diretso. Kasay ko pa lang sa'yo eh. Nanganib na ang buhay ko eh. Ana. Oh, bunan. Ayaw. Buhati ninyo. Joke niya na. Kisundog mo na Facebook nang ito. Tulo mo ito nakabuhok. Tulo ah. Oh, hinay lang, hinay. Sige. Sige, diretso. Don. Wah, lagi wah. Wala. Wah. Sige. Ana, bunali. Wah, lagi. Wah, usay wah. Wala. Agay na tamakan. Tamakan mo. Ayaw. Wala, tamakan na. Ayaw. Ana. Basta. O bulingon nga hapak yun. Kanan, kaliwa. Saan ka na? Minaw. Sige, tuyok yun. Sige. Napo. Mag-adjust, 5 kapak. Hapak ka. Dugay! Why itlog ni Aya? Hapak. Ayaw! Hapak ka kalima. Basta!